lang hilin eh. Nuway yung dagka sila oh. Ano ya, kadyo ka lang galang ay? Ibig kay, magligay ko sa pagkaan nga. Nga na, ilan na luwi pa ikag-ikag. Tapat ba sila na ha? Aron laging kakuan ka nga din na kamukaon. Yung kaan ang kamar nuway tuan. Wala ka maikag. Tuan lang kung Ganda mo nang bitaw kang sagbot. Kung nagsagbot ko no. Ay Gilaman. nandun ako sa una dito Saudi guys. Nagang kananan, kukumber o karot. Kay mga tayo pagkaos rabbit. Tama Kaya mo to. sa upog ko kay anong laging di mabuntas. Mukha lang may manyos banit yung kukumber o karot. Ang problema lang, mampukit kaluspad. Hindi dagan Nga mo galang-galang guys kay naraman sa Bohol o sa Manila kawa man eh. Magpalay na pa sundo yung Tamis ka dyan, may pagkarera kay. Wait, awan? Tamas wala nabuong na sa kib-kib. palay na sundiri. Upaw dyan, ganyan na dyan, kib-kib. Kami galibong na ano nga ang mito sila kay dahil ginamos na ginis ha. Sige na mo ito, agad ang nuwin. Kib-kib, galang-galang. Hindi ha. Napaw na. Isang glass na niya. Ikaw tumbo dito ha. Kami yan, ngayon. Kasi yun, linay kagya. Ako na diha tay. Isa na po. Bahagi naman yan. Kang sabon nga gamitan man ka ng aksyon kaya mo na makatangtang. Sige, linay kagya ba? Miyay, wala ka gab-gab miyay. Kab-kab niya. Ay, gracias. Nabusog mo din po ko sagbot. Busog gaman juga kay magtapal na yung makaon nga. Lagi ring barp mo din po ko. Yung nagampoy halawa. Ampi. Kang pag manidaghan, napay dagas terminal. Pwede mo kumagagman eh. Kanang giringag. Agaga. Yung gasing o manchika. Ba, paborito mo silang mani. Bago nga ano doon. Bisa No, pagkakakantiin. kay paborito ni mo. Sige, Kanang magbiyahe ko. Biyahe ko. Di naman ko makatasan. Ay, Ano ko mani. dagat mga bisa to, isa tong mani. Ay, gado ito ni mo na eh. Masa, makani ko. Sakay Ay, ko. itong si Chiria. Sakay ko ganupol. Kanang mga manurudes hanupol na skulan ako isukid ng mani. Langgam, ano itong langgam ah? Kasi budi-budi nga ni muling po sang bag. Na po yung mani, pati inday. Kita magmani sang bag. Manang di na makulingan. Lagi pod maado ning magsige kag mantikaon. Bisan pag di man eh, basta ka mantikaon. Ito ko rin mantikaon. Mga nagadid niya, kitiguang naman. Na may TV na eh. Mailit na pagkala na. May TV, hinera doon naman doon. A few moments later. Paklay siyang kuan. Pakpak o pinja. Tulo na din ang vlog no upal Kaya upaw kalbo man ni si Jam, may nagprepare sa may nagkuasang pagkaan, si Undoy po yung tagluto. Sinabang isda nga para sa engkanto ko no. Kaway asin-asin. Na. Diya slice na silang pipino ang kuan. Kaya sa boss pinja masagol o malasahan na ba ng way lasa, apple. Pwede ko pinja doy. Nabuksalan sa tita. Tapos laon doy si upaw. Si undi ko siniro. Siniro naman kay abuhan ko siniro. Siniro stress cooker. Magsug balas dapog sa ubos. Lagi mo, kala na eh. Kita na eh. Nagkakaroon di ay mga may kuan. Kuan may sagol nga. Palubot. Karon di ay mga may tulo. Undoy, upaw, o pinja, o apol, o kukumber. Mali mo na punit dito sa Ako na puti nilang tulo. Puti nila ko na siya. Amo kuliwat na nga di malagi kuliwat nimo.
Luwat kang mando. Pasensya na mo sa background guys ha, kay ba na mo nga ongoing pa pagkusak din ng badya. Kami dari. Kami naman nagpahimong sa ni ag tag-ija wa pa kaari. Bahay sa ang anak. Naman lang ito, nagpa-schedule may yung kuhan. Sabi na magaling ultrasound ko, padi ay schedule pa day ko, lamingan pa day ko pila ka oras. Pabalikon ko masa na susumigya atos kuhan mini. Ko hospital. Karon kay mo lagi kay karon nga diet man lagi kay mo daghan magbawal mo ni nga mo ni yung pagkaon. Kaano naman siya mga kuan guys. Di na po ni sagbot. Ay murag bunga ni. Uno di ay. Isang adlaw kay pasabon ko kung mga sagbot kaya kung lumadog ang mahis ko ng kuan. Karon ka nakapag mo sa ginagmay pong kuan bunga na din sagbot mga bunga nis mga tanom bitaw Tapos apple. man day pod bisag dabong. Na may minganog. Pawila ko ng kudadon. Isip po dre. Palos ako sa mga kwanta. Taga-hospital. Kaya mo naman po makaya-kaya pa. Pero 1 taon. Isip po bang rada-rada may kaya Kaya kami. mga basta-basta guys, operahan kaya daghan pa man sila ipaging proseso. Operahan siguro na ilag pagas guys ug mapareho ng Gabriel nga wa nakabarug. Rada-rada kayo. Kuan na jud sa bag, grabe na jud gibati. Kapag may kaya bawa naman mo may pinansyal. Salamat ka rin mo pa nga. Dahil Okay naman po Grasya. at oras provincial noon guys, kaya na may malasakit. Kaso, ang problema, wa po nag-request sa sud sa provincial. Kapag gusto daw, gastong to galingon. nagtabagan to nang naniingan ng comment nga. Bilib ko sila na kay bilang ko daw nagkamali so hindi ko nangadugtabang sa mga tao. Dito po na papilangingana ang mga tao, mga duk ko. Ang mga tao nagtanaw, na sila mga mong kasing-kasing, wala po nilang gipabot, ikabingan ko nga, mo ni mauna. Matong, salamat sa imong pag-comment nga, kuan. Ato ko mga dugtabang sa Ginoo, ano mga tao mga dugtabang, tagbo pala matas mga tao mga dugtabang, ipanumbudan ta, mo nang di na, wala sa vocabulary nga mga dukos mga tao. Ang kamot ako ang pukos Ginoo nga may nganak, ang mga anak nga makakita og kwarta nga parang makapalit sa palitonon, di kay mga dugado ko. Salamat sa imong comment. Napaningon nga ato ko na ko mga doon sa mong suon. Di mga Di na. Ang mga suon nga ang tanaw man sa sitwasyon. Naragod nila. Pero ako ningin nga pangalit ng tabang. Namagunin comment na nga. Ako na ko lang. Ako na ko. Bilib mo na kay ako na ko lang ado. Nga doon kong tabang sa Ginoo ra. Kung napo ko'y gisampit nga na may May kamot luko. na laman guys, man makaya pag paningkamutan. Ang amo para po to. O gari no sa provincial, murag mga kuwan din nun kay sila na naman sa Zipil Health sa indigent. Hindi naman pa malasakit. Ang problema naman dyan, kanang sa gawas. Para karon nag-ultrasound request na may ultrasound sa sud sa provincial kay guba man sila. Mayo pa man kung ma-operate og usab. Para mapugas ni sa gawas. Ag saramero kay agilang kuan sa ilang ultrasound kay 1.5 man kuno. Murag taas-taas sila presyo. Kuyang sa ultrasound sa ko. Barato gamay pus ko pero Gamayang diferensya. gamay ra pwede diferensya pero okay ra man pod kay di man pod magpila jud ba kay scheduling man. Kuan sa Coop Hospital 1475. Kay whole abdomen man kuno. Request na pod ni nanay. Ano naman, lingaw-lingaw naman yan. Naman sila request. Lingaw-lingaw naman. Lagi sang gay og sakit na jud ta kadto pwedeng magpa-emergency na laman kay aron wa na daghang proseso ja. Di pa po siya mutulin pa po siya lakaw-lakaw. Ang hatin sa nang last ultrasound, huwag sa jud. Ang sa gani jud, kas ultrasound ko nga. Ang mga na to kayo, kasurvive ko taman September, at nalaman ko sa
Di apply pagpa-opera. Ang sama mo gusto pa-opera tagkuan manong uma na last ni na nag-resulta sa tasaon nga. Duhang tasaon. Kahit mo pa nga mo si Madam Chirin nag-go na to. Nagkamupod. Malaming pumudal ni madamay mo sa kuan. Katong hunahon na upa po itong nag-urada itong message sa kuan perahan ko dito. Di tak pa mo mga galit kagawas. Pwede nang tapos ako ito yung mga marag yapon kaya mo ko'y pinansyal. Hindi ka po mo kulakaw-lakaw. May mo ko naman ng Subo ko. daw bakla yun. Nagatro ko higda. Atro ko maghuwat. Pwede. Ayun kay Pakman. Munang musi mo lamantag nga pagkaon nga para pwede ko makakaon. Kaya ay kaglam ko nila gapon nagdasang adlaw nagsunob sila og buwad gulay nga singiban na nagtilaw da karon nagprito na mas only isda na napilang kinilaw ay kagad ko. Ikag. Just endure para maadyo ka. Nga no laging sige ka ag kubaw. Mo na resulta guys kay sige ka ag kubaw. Kubaw sa baboy kanang sa una. Ug na gali nilutong baboy ija nang panaguan ng kubaw. Ag uno dray ipakita. Hindi maamang ka. Mo na ikatambag nito guys kay mo gingan sa doktor nga mag-iwas kuno mantika og mga pati nga pagkaon og tamis og parat. Kaya ang kuhingaan doon sa nagkubaw Kaya nung ya, tambay, kaya nung pero nana kung si nilang yes, gana maluto kong Ijang tinda. atay guys kay pati man. Nga ng mga sinadi ay pod nga na padung sa kuan mo na nahimong gallstone, nahimong bato sa gallbladder. Kaya kasi lagi doon yun. hinga og kubaw, ija ra sigurong panglumad sa nagkubaw guys. Lumadyon. Kay isa lang panglamdyan, nagkubaw kay mo nang nahimong bato. Ayaw. Ito. Lumadyon. Mga pagkas po namin. Hindi pa lang din nagkubaw. Da arang hiliga po ni sa sitseria guys, ug digali mani nga daghan asin sa kanang mantikaon kadto mga mani bitong balik sa terminal. Ay Kanang kalimot mani ko doon. makakuling na sa ijang bag. Kanang, Una pa. kaya ba naman mabiyahe-biyahe ko. Kanang dyan mali mo na din yung imunang panglitan o malit sa oras na tingkaon. Mabiyahe ko. Wala ka ko. Na di din sa hinga og prutas guys. Karon nga nanay gibati. Na magsige nagsabsab og prutas. Labog sa una wa pa suhag ingana. Kay sitseria may giuso. Oo, may sakit. Ako siya. Nga. Itaw guys, nagakupod na gundat lamang po ko da soybase kay na kuan mo po ko guys, naglutaw ko kay tabad ko na eksena na gi-forward na sa tagbilaran kay operahan ang jawa pag wa mi kalibutan. Dag si Inday po nang manghod napos Garcia wa pud siya maka kuan diretso kay ladyo lagi ja gabi na pud. Nga po nawahi po ko nakahibaw message. Nagkarakara laman ta po ko mo kay baw lagi ning natay amo isig kay Lagi mas nalinga. natay amo nga ampog maghawid-hawid pug cellphone nga na may Si Ali, wala ito kasabot kasi Ali, wala kita daho. Naingan akong nanay nga. Kagikan ko nagbabasa sa Dr. Salicia. Ingon ko nga. Kuan. Na ako'y referral na eh. Kapag pagsabot ni nanay nga. Diya pagsabot referral. Pagsabot ito nga. Kuan nga. Referral na gusto. Kaya gusto rin sa Dr. Salicia. Ingon manog. Kanang forward na mga saglaran. Wa ka kasabot. Itong forward, di pa to operahan diretso. Forward ka sa bilaran kay daghang aparato sa bilaran. Ugat ka sa alisya na ba laboratory wa man. Mapay Wa, jang buhat basta pasabot doktor kay sa- forward ka sa bilaran kay rum dia ka check upon kay na kompleto na diha. Mo lagi ito. Dawa mo kuningan nga pangapas mo. Anda Kaya ningon day hindi ka trabang kong maadi. ningon day forward nga operahan. Ang gingon hindi kay forward kuno kay operahan na kuno ka. Kisa baboy sige nang gali kay tagnas unroy kay dato mistaas kay nagdali may manghipos kay manglarga nagsige ra man nung kog libot-libot kay mura man kog galutaw kay mo kay baghanan na yung unahon. Kaya baga jaboy forward kay operahan ang jawa kuno ka ba nagsindi po nanawag na nag karakara pod. Si para sa unang nagpa-opera Ay nagchat day sa nag alas 12 mudto dagang cellphone lagi kay dato masigdaanan sa taas. Ning saka ko pag mga alas 2 butito sa before may ng atos garden kay nananang malagi magbuwak kay among gitransfer ubang buwak ni ate kay naghana na das isa ka kaang. Ngayon kung plo nga day mo saka sa kusas kay sa liliig ng cellphone man itong mara ko gikulbaan. Pasalamat lang po kung ate kay gang si giza kong gipakunik sa jang wifi mao nang na makakuha na ko og may mag-chat.
Tumura man ko kikulbaan mo to ni sa kakusos kay pagbasa pa naan sa natong orasa mag alas 3 na. Naibaw na hangda. Opa po ko na nang ni ate dili Alas 3 sa pa si po ate. Busy man pod kay naman sa mga paperwork sa iyang kwarto. Oo man po ko mo samok-samok kung guwat ra po ko mo gawa siya. Da naglisod po ko pananghid kay ba lagi ko nga nay trabahante ja. Nay trabahoon. Ang kagta man, labay man. Di po lalim nang inga nabitaw nga ito na makalita nakagkuan nga para ba pa'y klarong balita madura man tapos to magbalita o ka ng sakto po ba kay siyempre kami yung tapong tagtungod bisag may nga sila nga mga laog konomi wala po sila kay ba og insay tinuod mga di ko ganahag ingana ba nga mo kun Hagli naman ang nilo before mga. da Naglang. wa pagali mo kuan mo kung kulod na dadyon papagali kay ba og insay tinuod. Hagli lang maghisot og mga lang sila. Na naghuwat na dyan yung tawag ang mga amo guys kay daghan mo lagi project si ate ron sa isang pag-uli na Wala karon. sa resulta sa ultrasound ni nanay kay Resulta pang ulit na naman mo. arong makabalik na pod mi didto. Kaya, wag na rin tanan eh. Wala ko financial, wala mo ko financial. Wala man kay asa man pod mi mangitag kwarta o way trabaho wa pay kapang kuhaan. Ugma, umangol ta saon. Magsisyo nagbalik na mo kayo. Kusa po tong pangganahan diha nga mga edit pants nga nanay basi ganahan pod mo mulantaw sang vlog guys. Paliog lamang po ko. Lili rentan pod sang munting kubo guys. Yan yung duwag Violet Upaw guys. kamalig ni Upaw. Kana naman siguro na kaybaw, katong ubang wa kaybaw. Daghan naman po kong mga video guys nga bisag naidahang problema di man ko hilig mag-video og mga problema. Katawa ra man nga bahalag na yung mga problema ang saan nga ngani man jud ning nabuhi ta nga nga nabilong ta sa ingani nga sitwasyon ingani nga kahimtang. Mao na og problema gani di na problemahon kay bahala ng problema og may mga problema nato kaysa kita yung mga problema. Katong ninyo na nga. Kuno nga dug tabang. Ang pangaduang tabang ginura na sayod sang ang buhat og unsa makaabot mo kus pirahanan og unsa basta ginura ang sampit nga makatabang na ho. Wala ni lingaw kay lingaw ra man kagalingon sa mga pagkaon nga pwede. Din naman ko mangandoy nga kuan basin og mapalitan kong burita og black rice. Di mo ko pwede ko saging paw. Hindi ko saging dinangag di. Kasi man saging, hindi na karbo. Ako po di mga carbohydrates. Kala, hindi po. Sitsa. Ang tutulong kay Bawa nga kasi ang isang kanon. Kumit naman mo. Kasi Rosemary de las Frutis. Hindi sa nga patatin ko nung kusang igsuon kay bago di ko napang-operahan si Junior katong hangamo sa Onas Cortez anak ni Manang Lindaway. Ang chat si Rosemary na ho. Ato ko nung kumangutanan ni Ma'am Gaga anja di ron pwede mo chat kung karong Ma'am Gaga kayo. Busy ron ganang masulap plastis ka trabaho. Okay ba bago din operahan po Junior og gallstone ko no atong last February. Ngayon dyan na ganyan nga mga tanak ko kung gaga kung siya ang buhaton. Kaya ba na kung siya buhaton lagi kasi istos doktor na nga. Hindi pa ko makapahaman o wasang laboratorio basta grabe na magpa-emergency na kuno ko. Maradap naman pwede kang kisan og hilam-hilam. Madusan og butokar na alam magikuan og butokar dyan apil agang likod og hangkuan magbatok kay maguliran kasakit. Sa mga kauban kaya po balagi may kabuok nga parihamig kwas among laboratory ganyan sa sat na haningan nga ati hindi gapon ko mapirahan ati kay paikiji pa kung siya kung nga ako po din na basig ako po mga magkapugang buhat ng tayo ba na ako result sa ultrasound mangitan pag laing kuan parang laboratory walang
Kapoy naman ko maghana-hana. Give up na kita ako. Pero last na ni ugma. Last na nang pa-ultrasound ugma. O di na di ko pa-ultrasound ugma. Serious muli na ko sa Alicia. At ko sa Alicia magtambay. Kaya andali ko matambay. Di pa sa Alicia nga. Yung mga tao masampit yung daghang pagpuntak matawagan. Simba kung may emergency ko. Automatic mo po ito nga magkapitan. Dito maka masampit ni mo. Patod asa diha kay andani da mula ka alas bulit si undoy wala tunong kami hatanan ato mo kabalaka kay nagpa-opera lagi ko ugma human kong ang laboratory ugma kaliwan lagi ko sa Ginoo balag ako yung mamiso basta magtulaman ko mapa-operalan ko diyo kabalakan maghadlok magbubuto na kaya katong ka-Gabriel hem itong ka-Gabriel kay hindi sila matudungin sa kay grabe naman kung sa kasakit waan sa mga yung laboratory kapag na mapangamos tagdan sa naroon martis magtudang follow-up check-up o ito po doon ni Emilio ang laboratory sa doon ni Emilio kasarap sa kasimana mo kada Martes sa Rabato o kada Bernis. Gali po matabang kay mo kaghanap ng tao. Mura na po itong nanimilyo o naglaran. Ang bisag asa na may basta public yung mo ni daha proseso. Ampo na matagagot sa Ginoo.